Hahamang gyud nakaangkor ang ato ang pagsalig. Depende. Kung napatas kalibutan, may pataglawas, no, ang atong pagsalig, salig man kita sa kalibutanon nga bahandi. Pero hapit na ta mamatay, naman ta mo angkor ang atong pagsalig. Ha? Dito na dito na sa Ginoo, no? Ngayon na tag pasaylo sa Ginoo. Kay hapit naman mamatay. Doon ay one time nakadiho ko masakiton, diabetic siya, napungkol na siya katiil. Dayon. Dayag siya sa iyahang mga regrets sa kinabuhi. Nasamtang kusgan pa siya, aduna pa siya kwarta, dili siya musimba. Kaya dito siya sa sugal. O niya, tungod kay dito siya sugal, wala po siya panahon kayo sa iyahang mga anak. Amuto iyahag yung regret sa kinabuhi. Muna nga, samtang hapit na siya mamatay, dawag siya pari, aron maginulsol sa iyahang mga sala. Ya pag humanyang pangumpisal, humagdihog, dito siya nangayo siya o pasaylo sa iyang mga anak. Sa iyahang kakulangon, samtang ligun pa siya, ug daghan pa siya o kwarta. Dayon, na-reconcile sila dito, no? Na-reconcile sila dito. So, mag yun nakaangkor yun ato ang pagsalig, ang atong paghigugma, no? Siguro, okay ra, kung aduna pa tayo higayon nga maghinulsol, pero wala, nga, no? Ang ato ang Ebanghelyo karon naghisgot kini og mga katalagman na bisag unsa ka nindot sa butang diri sa yuta, tumpagon gayon, mahanaw gayon, maguba gayon. O kinigisgutan ang templo. Ngano man, kay ang mga nagdumala sa templo, supposedly mo kini siya na ang presensya sa Dios sa templo. Apan ang mga nagdumala niini, ang mga Pariseo, mga magtutudlo sa balaod, mga relihiyoso, ng mga Israelo, mga Hudiyo, adunay daghang pagpanikas, inhustisya, o pagkamapahitason, nga ilahang gi-reject ang atong Ginoong Hesukristo. O sa tanan nga mosalikway sa Dios, no? Kung sige sa unang pagbasa, sa basahon ni Propeta Malakias, ang tanang naghimog inustisya o mapahitason, sunugon, sama sa dagami. No? Sumo kini ang hulagway ang ipadayag ni Lucas, ni San Lucas, na bisan pag-unsa ka nindot, kabahandianon ang naa sa yuta, kung kini misalikway sa Dios, wala misalig sa Ginoo, tumpagon gayud, mahanaw gayud. Ug mao ka na nga ang pagpabilin ka nato gayud sa Ginoo. Ang pagsalig gayud nato sa Ginoo, mag-consistent and persevering. Ang Ebanghelyo nagisgot kini og kagubot, katalagman, kalamidad, kagutom, apan bisan pa niining mga kalisdanan, magpabilin sa Ginoo aron maluwas. Udiha sa pagpabilin sa Dios, si San Pablo ngadto sa taga Tesalonica nagpahinumdom kanato nga unsa man magkinabuhi nga sulundon, modelo nga pagkinabuhi. Nga gisgutan rin sa ikaduhang pagbasa nga dili maghasol-hasol sa kinabuhi sa uban. Kugihan kaayo, responsable sa unsa inyong gipanumpaan sa Dios, sa inyong katungdanan,
diha sa pamilya, katungdanan diha sa pagpanarbaho, dili maghimo og mga illegal diha sa pagpanarbaho, no? Ug unsay angayan og sakto himuon, kayog dautan ang imong himuon, sakpan yug ka, no? A small mistake in the beginning is a big one in the end. Oh. So, doon tayo kahigayuna, no? Sa pagbago sa atong kaugalingon, nga magpuyo og sulundon nga kinabuhi, sumala ni San Pablo. Oh. Sumala ni San Pablo, kay ang dili sulundon nga kinabuhi, dili ka na maluwas. Oh, yun siya diri ang tapulan gyud, no? Dili pakanon, no? Ang tapulan dili pakanon. Sumuka na siya ang kakugi nato isip amahan, no? Nga mo provide gayud, mangita gayud og panginabuhian para sa iyang mga anak. Bisan unsa ka simple, basta kay limpyo nga pagpanginabuhi. Oh? Kana ra gyud ang respeto sa inyong mga anak, anaa gyud kaninyo. O bisan ang mga inahan, no? Nga maningkamot gayud nga naa ang iyong presensya sa inyong mga anak. Sulundon nga kinabuhi. Kay para dili ta makatagamtam sa espirituhanon nga katalagman nga ipadayag sa ato ang ebanghelyo. So mga igsuon, ang tanan nga naa sa yuta, bisan pag-unsa kanindot, mahanaw gyud kini, mabungkag gyud kini. Kung di gyud ta mosalig sa mga butang langitnon, mosalig ug magpabilin sa Dios. Bisan pa unsay mahitabo, katalagman, kagutom, tensyon diha sa pamilya, mosalig gayud sa Dios. Kaya mosalig sa Ginoo, magpabilin kaniya, maluwas. No? Maluwas. Amen.